Mga kapuso, subay sa atong paghinumdum sa kagawasan ug pagsakripisyo sa mga Pilipino. Atong hisgutan karong buntaga ang kaisog ug kadaugan sa mga Davaoenyo sa panahon sa Battle of Ising sa Carmen, Davao del Norte. Kauban si Fire Inspector Cyrus Medina. Good morning, Sir Cyrus, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV ug Happy Independence Day, sir. Yes, Sir Rigel, Happy Independence Day po sa tanan, no? Sa atong mga suking tigpaminaw o tigtanaw ani ato ang programang At Home with GMA Regional TV. And Happy Independence Day. Sir Cyrus, unang-una na ilhan ka namo isip usa ka fire officer apan gawas ni ana naa sa background ang inyong pamilya isip mga historians di ay no. Apan unsa ba nag-lead sa inyo nga mag-conduct og kining family-initiated nga historical inquiry labot ni ining Battle of Ising? Basically, sir, it's all about the love of history. Kay kami mong nga pamilya, sir, we are lovers of history. Kay ako ang papa is a retired public school teacher. He is teaching social studies. Personally, sir, napo ko yung influence po sa iya ha. Kay nagbasa ko about mga historical events. That was the turning point. Nagkaroon mi og research. Siya po nang nag-guide sa mo. After we published a brochure about the battle in 2005, it paved the way for the exposure of the battle. Unya nakita ni siya sa mga anak sa veterano nga naa sa Amerika karon until such time nga nagyo na publish nga libro about the Battle of Ising. Sir, sa gidugayon na no sa panghitabo, we are glad nga nabuo gayod ang mga istorya sa Battle of Ising. Pero curious ko, sir, nga paunsa ba ninyo gikandak ang mga research o ganong gitawag kini nga the Battle of Ising? That is between 2007 and 2008. Dugay-dugay na siya. Unya, gitawag din siya Battle of Ising because this particular battle happened in Barangay Ising in the municipality of Carmen in the province of Davao del Norte. So, ang Ising karon, that is the name of the place in what is now known as the Poblacion of Carmen, Davao del Norte. So, naitabo man siya diha sa Triangular Junction, no? Na makita na to diha if we are traveling towards Davao City and vice versa towards Agusan, kita na to diha na Triangular Junction diha ay obelisk diya. At first, sir, nagid may gibuhat, sir, nga mga interview sa mga living survivors of the Battle of Ising because napay mga nabilin nga veterano nga buhi pa at the time. Adto namo na sila, gilocate namo one by one and we were able to conduct an actual interview with them. Nga based po dito sa book sa list of veterans na gihatag sa mga sa Philippine Veterans Office. Nakita namo dito basta member magud siya sa 130th Infantry Regiment, nga grupo ng mga veterano na nag-aaway diha sa Battle of Ising. Ang pinakatigulang amo ang na-interview, no, who was a survivor of the battle was already 102 years old. Ang youngest is 86 years old. Kung imo ang i-analyze karon, wala na gyud nabilin sa ilaha. So we are still lucky enough na during that time we were able to locate some of them. Sir, please share with us no kay interested pud mi makibalo kung unsa ba ang nahitabo during that time. After sa pagkandak namo sa research, it turned out na very interesting day kayo ang battle. It was participated by purely Filipinos o walay na involved diha ang Amerikano during the war, no. Kada magud nga war, it happened on May 3 to 10, 1945 during the penultimate phase of the World War II. Kini manggod siyang Battle of Ising, they were able to annihilate the Japanese Imperial Army. Wala sila kasulod sa kining Northern Davao area. So it is commanded by Major Saturnino Silva. And then we discovered also na dako kay role ang atong mga locals, katong mga lumad because they were the ones who feed. Nag-install na sila og ng improvised nga kitchen dito sa Barangay Tuganay, no. Ang nahimong boundary diha sa battle, sir, kanang Ising River karon. So mao to nga ibabagan gyud nila ang mga Japanese forces, sir. Kay kung nakalusot ang mga Hapon during that time, there will be more atrocities that may happen, no, in the northern Davao area. So the veterans call this area as Free Davao. Need to say wala gyud siya nasakop sa mga Hapon. Sir, sa maong kalampusan no, unsa kaya ang kining nahimong susi aron nga makabot sa mga Pilipino ang kadaugan? Ingon man, unsa pud kaha ang rason kung anong sa Barangay Ising nahitabo ang kining panagbangi? We have heard from the veterans. Ang key lang gyud, sir, is the spirit of patriotism. And on the part of the Japanese, sa imong question, sir, nganong naa sila diya, because Ising magud, sir, is a strategic area. Ang Japanese forces at that time, so sandwich ang Japanese forces diya sa Ising, kay ang American forces na-liberate na magud nila ang Davao City. After the Battle of Ising, nag-conduct sila mapping operation. They drove away the Japanese forces
padulong diha sa Kyotoy Hills, diha sa may Bunawan area in Davao City, mao na gitawag nga last bastion of Japanese defense. Until such time na nag-surrender sila. Very interesting kaayong istorya sa Battle of Ising, sir, no? Ug sa maong historical nga event, unsa ba ang imuhang ginalauman aron nga magpadayon pa nga maipasa ngadto sa mga katawhan, labi na sa mga kabataan ang maong istorya? Before our research with the Battle of Ising, wala gyud nahisulat sa atong Philippine history books about the battle. Di pong suggestion po namo no nga kung mahimo no ang Battle of Ising nga story ma-incorporate na po siya sa curriculum sa ato ang social studies subject para ma-inculcate sa ato ang mga estudyante karon no. Kining Battle of Ising man we consider this one also as the paragon of patriotism. So lucky enough sa mua nga nakakandak gyapon mig research no. We were able to locate some of them way back 2007 and 2008. And we've learned so much from our history. Pinaagi sa imuha, Fire Inspector Cyrus Medina, sir, og daghan kay salamat sa imong pagmahal sa atong nasod. Pinaagi sa pag-record sa mga historical facts, base na po sa inyong inquiry ug unta no, maipabot sa Department of Education ang maong istorya, sir, aron nga maisalin sa mga kabataan ang pagtulunan sa maong hitabo. Daghan kay salamat, sir, og amping always happy Independence Day. Yes sir, thank you so much for the invitation sir and happy Independence Day to all.